Asan? Ang kayo naman dito. Oh no! Sige mo lang ni Green. Di man dyan mo. Hubag. Karyo! Sir! Dali, ranggon. Pagdali ba? Kay imong anak, di makontak. Oh no! Oh. Di makontak na eh. Ako na yung mukha nun. Doon, dire. Magsige man yun siya. Wala magtaalig mga bungon. Hindi sagot. Hindi pagkas kong itlog. Ay, sus, dire ka ka pa na. Asta, palayo, manino na to. Ano eh? Si Manilin ba? Di makontak, di man naka-oras ang wala. Ay sus, duha pa man na naka-oras. Duha man na naka-oras yung biyahe dito sa Cotabato. Gisugat niya ang mga balas kanyon. Oo, niya. Karon yung duha pa ka-oras. O, di ka na bala kasi mong anak. Kibabe kang uso kayrong mga refrep. Usa na diha. Ay, kay bao ka. Dapat dili na siya mauna sa emuhang dire, mine. Dapat dili ka pwede mga negative. Dapat mga positive ka. Mabasin lang. Wala to siya makontak kaya nag-enjoy sila suroy-suroy. Wata kay bao, nag-beating shot na ron dito sa Dapins. Bye-bye. Oh. Naglubog-lubog na to sunasan. Ay, Oh. mayo lang mauunta na. Mo gani. Sabi siya nag-inom na to dito sa iyang mga friends. Kay bao ka, oo niyang taod-taod basing mag-post na to nga nag-ana-ana na dito sa bahas ay. Nagbikini. Ah, paita yun ni amahana. Wata kay bao, mana mga positive thought. Asa dito? Asa mo itong magwang niya? Si Dambing ba? Kada to ay Buta unsa na sige Beng! magtanaw siyang bugan. Tungawan Beng! ko bugan ana. Dali ragon. Unsa man ay? Pagdali ba? Sus liwata jud mo si mga amahan. Ay pagdali da. Unsa dali ragon? Unsa nang god? Ako jud kay amahan na nitong nga na. Daling. Nanaman ma? Si Manilin ba? Uy, dako ako ni mag-burger na. Bagay ko nagni. Koy. Pareha jud mo pangutok ni Dambing. Ay amahan ka. Kita tagkausap ba? Si Manilin ba? Nang chat nimo? Ngulon man imong ano. Nabagtang mo igsoon. Duha na ka orason. Ako manoy pangitaan noon. Duha pa ka Basta oras. gisilent ra to niya ang cellphone ay ang suroy-suroy to sa mall. Oh, nawa. Oh, naman di ba? Nanakit mo? Burger. Sabinle, go pa! Pa! So pag pinlan anay nga di man ganyan na madotlan panos naman guro na. Taon. Panos. Uy, kuha na. Apin mo ko sa buang ninyong duha, oy. Nami kay Inyong igsuon ba? Wala ka tao doon kidnap. Imong anak, saryo. Di na matawag o kidnap kung kidnap to bata, kidnap ha. Adult nap, old nap. Sa atong-atuon niyang amiga. Katungsuon niyang amiga si Cristianisa ba? Kamo na. Ay, Ato lang niyo ko. Magbuhat ko dire nya. Chati lang ko. Usa man. Kidnap nga na nako kay mag Ikaw ba? Amahan ka di? Lagi. Amahan ba ka di? Wako kay ba? Ako yamahan na to. Ikaw, lain na tayo. Kaysa manulag na ko. Oh, buhat kay ba? Bisin orig. Dali, kuyog ko. Pare. Ay, hindi man nung. Kuyog. Dala na mong burger. Brad man mo. Dala na mong burger. Kay he loves me. He loves me not. He loves me. He loves me not. Uy, he loves me not man. Pagdali. Ay, dito si Cristianisa. Chris. Ay, te. Dahil nakabantay ka ni. Mamilinday. Wala na. Yung tawag ni mo, o ni chat ba? Wakan ka mo. Ay, nga nakausap na. Wala ra bati. Ay, nara to disunan gadit-dit siyang uyab te. Nadi, uyap yung anak. Baw lang ora ako. Kami nagkuyog na mong anak. Ako pangutan ni mo mga Di ba nakalibutan in town? Amahan, may kalibutan. Kaya pa igsuon. Ang gete sa gingan. Daki kayo, daki. Isa. Paminan ako anang burgera pod mo. Abi na kung nagkuyog mo dai. Abi na nagkuyog mo sa akong anak ba dito sa kanang dagat ba? Biting shot, picture. Wala man siya ni. Bina kung nagbuyod na kadto bye-bye. Nakita ko siya ganina, padung man tos ubos niya. Basig nagkita to sila sa iyang uyab. Sa may uyab katong pangad. Oh, Amo Ay, di po ito mo yung uyab. Patubiyan ang bukon yung uyab si Boy ba? dili oy. Oh, di si Ato Boy. mang pangagun good. O, patong pangag. Ah. Tiguan naman ato ito. Ni Pato pa man kung anak ito Oh, kapata. sila man magpuyo-puyo good te, mong laag te. Parang ano? Na-develop. Libinok. Sige, amahan na. Ito pangitaon. Pangitaon na ito yung mga anak. Wala man na nagbase sa pangag. Minute na ang pangag kay nagumngob wala na dili sakit ba. Di ba? Dai no. Yan, asam nang iapil-apil lang iyan. Pero perpas-pas. Tuloy na. Barog. Kamo lang dito eh. Dahil mo Kapoy. pangitaon si. Ang awar gini magawa. Buak. Kuyugo na. Pangitaon na to si Manilinday. Di Kaya ikaw, paabot kuya, kaya ako ni mama dirite kay mga tumiglong Oy, sulti. ano paabot ka din? Kita dalam tabi. Eh magpaabot lang ko sa kong asawa diri kana. Ay, lami, adit nagdakan aning. Anto na kita. Day, ari sa miday ha. Lamat kay day. Kita pwedeng episode lah jud ni. Gusto mo kay ending ani no?
Sus, nagdrama-drama pa. Itong matakpan na sila. Ibalik si Manilin! Pati man nilang sa baa. Uy, Bakunawa, ibalik si Manilin! day, Manilin! Asa man ang taong kagibutang Ginoo dayo ay. Ibalik si Manilin! Naaraman ko diri ma. Day, ngano pati man ninyong sa baa? Naram! Ingnan ta. Naram ang anak ko. Ingnan ikaw sa bakunawa. Ano di ay? Kasati mo. Kasati ano di ay? Ngano nagkagubot man mo unsa day problema day? Nangita mi nimo day. Ma, Ya, kana man gud mong inahanday. naara ko. O duha ka oras pa ka nga. Wa na kontak kay pataka day kung unsa na nahon lagi. Ay, Dagit ka sa bakunawa. Gitawagan ka, di ka mo Angad ka sa tubag. ero. Ang manggod ako ang gisilent ako ang cellphone kay nag-movie marathon ko ba na ako katong kuan gitiwas Nakawa. ako karon adlaw ang episode jud kay 16 episode adi man ko gustong nay disturbo kay kung adto sa balay lugo pa mo sugo. Oh. Mao na. Onya karon. Taka lang. Malipay mi si imong gibuhat. di Na nayabag-yabag pinangita nimo. Aw dili. Aw di ay. Aw di ay. Pare po. Wan mo na. Unali na. Mahan ka. Ano apil man ko? Pili ko pare mo. Pare mo. Kaya mahan ka. Sige ako. Ay Uli. Uli na kay tangagong kay Kiro. Dili ko magbukod. Tiwas pa sa kanang. Ay, opa! Mga pahungon man ako mga kauban. Ay,